important that people listen, learn, and live. We tell them and we teach them life-giving truth we freely give. It means their life, but not just theirs. It means our own life as well. It means their life if they obey. So all the nations we must tell, we must tell. Other sheep Jesus has, and they serve alongside those anointed to be Christ's heavenly bride. All the things that are done for their comfort and aid are things he considers that must be repaid. If you comforted them,
teach alongside these brothers of mine. So the King will then say to the sheep on his right, inherit the earth and perfection of life. If you comforted them, you comforted me. Si Brother Jonathan Pitagpit sa iyang uluhan, tungganon kami niyoon sa mata sa Diyos. Palihog atong ihatag ang dili mabahin nga pagtagad kaniya. Brother Pitagpit. Siya ang speaker. Appreciating Minister. Ang tanan nga naaron dinhi mo ni sila mga saksi sa atong duha ka igsoon karon nga nadiri sa tubangan, si Brother John Rick Napuikas o si Sister Johnny Aranton. Nga mibiyat na sila sa ilang pagkataksaan. Ug misulod na sila karon diha sa Kaminyo. Kung nakabarok sila na kung kanon ingong tagsaanon, usa na pod kahagit ang pagbarok ingong dungganon diha sa Kaminyo. Kining panagdiayon mao ni siya tagana ni Jehova alang sa maluntarong kayuhan o kalipay sa iyong tanong mga Lampos diya sa Kaminyo. Ang gugma nga inyong natutunan, padayon o maron. Ganun na gugma. Sa ito pa, murag tanong pa. Tungan mo, bugas na. Ganun, iturok na. Pinaan naman ng uruhag ni Ron. Ang atong mo na, ang sarong pagbalambok. Kung matag ko sa magsulong sa gugma, muna siya ginang proteksyon. Pagkasama man nag-bistig. Proteksyon ang bistig, proteksyon sa lawas, ang inyong gugma, aning manalikod sa panagiusa sa inyo. Ang bistig, muna makapasabot sa kataong. Ganyan, kita nato ng gano'n. Manalindot ang mga bistig. Musamot katahong sa nagsuko. Inanakot, nakon ang gugma, lambo na sa inyong duha, dugang na o dayan-dayan sa inyong Kaminyo. Kaya ka na may kahigulungan at gana ni Jehova. Usap sa himuon aron malambo na ng gugma. Ang himuon na ngita yung mga paangi, ngayon kapakita sa inyong kapikas, matag adlaw ang mga tayo di kayo ng mga kaistoryahan. Ng pagdahil o panahon, matagalaw, istorya. Pero sa'yo, magtiayo lang doon, sa'yo, istorya, mga problema na walang doon. Ang bugas, kada ilaw. Hindi mahuro. Gusto ko tayo sa inyong pagkikumain. Pinundon din mga istorya na yun, ayun galing ang mga pulungan. Gugmara na mas ulalong pa ang gugma sa inyong Kaminyo. Kaya, patasana, imong batasan yung pagpakita kayo, bisan sa may utang. Sama sa malumong mga pulong o expression sa pagmahal. Sa may tinawala na yun. Wala pa. Mas lindot yung naay tinawala. Mas muli yung kuwanan. Kaya nilhan mo nag-away mong luha. Kaya kung wala mong mag-away, ang gawas gina, pamalitan ng iyong senior dilaw na mahal. May loves may loves. Pero kung tawag ko na gani kasingalan, tayo problema na. Kaya na. Kaya mga pulong gagawin na siya, for expression na sa pagmahal. So kung hatangan ko
matag-usap sa inyong duha na mapakita ninyo ang inyong gugma, malahumon na siya, mahingugin ang batasan, kaya pinaagihan na mas mulingkon ang inyong paniningon. Yung magkasiguro ta, kaya ang ingon diya sa unang Korinto 13, unang Korinto kapitulo 13, versikulo 8, naging mo rin, ang gugma dili yun mulubat. Ang gugma dili yun mulubat. Ang ipahinungtong niya, kawiri yun si Jehova. Hindi ka mong duha, kung naman mo ka, duhan mo ka bakukon, plus kang Jehova, siguro yun ang pamukti na diya siguro sa inyo kaminyon. Ang lingkon, yung kaminyon, labi na ito, ang inyong gugma, muturo. Kung may mong mamunuhan yun, may pumunuhan, may mga sana, masisunod sa sana, may bunga. May bunga na nakakasya, mga bunga. Kasi lugan, talagang marunong na siya, po ang inyong gugma. Kini nga mga pahinumdum, ngunit mutabang na mapanguktan pa kayo ang dungganong kamilyon at ubangan kanino ba. Kumaning kamo ka pagbarong anak, labi na kamo kay si Satanas, sunanin kamo po niya, mapungkag ang kamilyon. Kung magpabilin mo sa kamilyon, ay gugmay susugusan, man ganyan ko ba, hindi mo matulan nga, patakon si Satanas. Pagkakata mo, Brother? Ito nang tawag mo na nga itong visiting para makumpanan eh. Tawag mo si Brother sa Pinapigas, ang pagkakita na kami niyo. Henrik, may nabati ninyo ang pagpulong ni Brother Tutalpuren. Salamat kay Brother Tutalpuren sa nindot mo mga pahinundong. Isa kaming dugay ng ninyo, ibati po ni nga murag, bago po ni kinasaro, may pahinundungan ni sa among mga assignment, yung bana o asawa. So, kalipay kayo na ito nga, kaganan ka na yung hubang Diyos na hindi nga mga kakayan. Kato mo yung mga pahinundong o mga instruction na yung hubang Diyos, aron nga ang kaminyoon, mapahimuslan sa husto, sumala sa gusto na yung hubang Diyos. Nga ang pini mo kahikayan, itaganan niya, aron nga ang iyang itanong alagad, magmalipayon. So, mo po ni hatag o advance nga idea sa ragahan nato mga bata ng karon nga niya din. So, makita ninyo kung sa ka malipayon na karon ban sa itong mga igsuon gikan sa nadaing David, mga kaparentihan gikan sa lagyo mga David mga nilinghi aron muduyog sa kalipay nila ni Maymay o ni Janre. So kamo po mga batanon, kung sundon ninyo ang instruction na yung hubang Diyos na magminyo diha lamang sa Ginoo, makatagamtam po mo ang kalipay nasama sa gitagamtam nga karon. Pero kung lapason ninyo na, suluhan ninyo. Tinuod na. So, ato karon nga paminawon ang mga panumpa nila ni John Ray ni Maymay. Kini si John Ray, istoryahan sa Magamay. Ang muning gidapit nga pupuyo sa among kongregasyon kay ako ang may elder dito. Kung ministerial pa sa niyato, hangtod na himo siyang elder. Pero, ang akong nakita ni John Ray, dili kini siya tigtabi o kung sa'y mga bisan importante yung balita sa ilang pamilya, dili na siya tig-share o kung sa'y ang mga pansayang life, yahan lagi na ba? Munang karon, maminaw gid ko sa iyang panumpa kay wa man siya musulti namo nga nagkauyab na dahil sila ni Maymay. Karon publiko gid yun nga mabati na to ang iyang panumpa. Palibog sa pagbaro, no? Sa direct, Maymay. Bansa sa mga witnesses.
sa side ni John Rick, yan si Brother Elroy Barros, pansap siya ng Tigas, sa Tigas Kabangin, sa si Sister Allen Petalcoren. Okay. Mangutangan ko kang John Rick, siya may unang ako ang tanong. Ikaw ba, John Rick, nagbuikas? Sa tubangan ni Hubangan Diyos, umini ng mga saksi, magadawat kang Junamay Aranton, imong pinakas lang asawa, aron higugmaon o mahalon, subay sa balaod sa Diyos, nagilapit sa balaang kasulatan, alang sa Kristohanong mga bana, samtan kamong duhabuhi. Oh. Okay. Salamat. Si Maymay na sa itong pamatanong. Ikaw ba, Junamay Aranton, atubangan ni Jehovah nga Diyos kung hindi nga mga saksi, magdawat kan John Rick na puikas, ingong pinakaslang bana, aron higugmaon o mahalon, subay sa balaod sa Diyos, na bilatid sa balaang kasalatan, alang sa Kristohanong mga asawa, samtang kamong duhabuhi. Oo. Okay. Salamat. Lain pangutana, kinsa may naghatag kang Junamay Aranton aron mahimong maminyo kang John Rick na puikas palihog sa pagparog. Okay, salamat. Brother Sister Aranton. Okay, karon atong dugang palikunon ang panumpa ni John Rick. Kaya ganina, dito ba man na siya buo? Karon papanumpaon din nato siya. Okay. Sundan nga ako ng sulti. Ako, si Jarek Napuikas, Magadawat kanimo, nagawat kanimo doon na may arason. ingong akong pinakaslang asawa, Yung akong pinakas ng asawa, aron higugmaon o mahalon, aron higugmaon ng mahalon, subay sa balaod sa Dios, subay sa balaod sa Dios, nga gilatid sa balaang kasulatan, nagilatid sa balaang kasulatan, alang sa Kristohanong mga bana, alang sa Kristohanong mga bana, samtang kitang duha buhi, samtang kitang duha buhi, dinhi sa yuta, dinhi sa yuta, sumala sa kahikayan sa Dios, sumala sa kahikayan sa Dios, sa kaminyoon. sa kaminyoon. Okay. Si Maymay na sa batong sundon. Ako si Ako si Junamay Aranton. nagadawat kanimo, Nagdalawat kanimo John Rick na puikas. ingong akong pinakaslang bana, Nung akong pinakaslang bana, aron higugmaon o mahalon, aron higugmaon ug mahalon, subay sa balaod sa Dios, subay sa balaod sa Dios, nga gilatid sa balaang kasulatan, nagilatid sa balaang kasulatan, alang sa Kristohanong mga asawa, alang sa Kristohanong mga asawa, samtang kitang duha buhi, samtang kitang duhabuhi. dinhi sa yuta, Dinhi sa yuta, sumala sa kahikayan sa Dios, sumala sa kahikayan sa Dios, sa kaminyoon. sa kaminyoon. Okay, salamat sa atong nabati mo na so, gawa sa pagpanumpa, hindi panumpa, mawa naman o istorya lang, ato din papirmahon sila. Okay.
Okay. Salamat kayo. So, atong kita, nabati natin ang panumpa o kita na ito ang ilang mga lagda, hindi, mga perma nila alam sa ilang mga panaan. O gusto na ko nga ipainom doon ninyo John Rick, may kining ingon ni Ginsos sa Matthew 19, 5 o 6. Ang masawan. Tungod nini ang lalaki mubiya sa iyang amahan o inahan o muipon sa iyang asawa o silang duha mahimong usaka. Tunod? Sa ato pa, dili na sila duha. Kung dili usa ka unod. Usa kung unsay giusa sa Dios, dili anay mulagon sa tao. So, karon kaya kumano mo naka-perma, nakapanumpa o naka-perma, so, muna iingon na no return, no excuse. Muna kami nyo. So, kumana to sila na kita na may perma o nanumpa, si John Rick Napuecas o si Junami Aranton, nanumpa, atubangan kay po ba na Diyos o nining mga saksi. Nadawaton ang usa-usa diya sa kaminyon. Ako ay yung ordinadong ministro o pinagi sa otoridad ni nihatag kanako sa balaang kasulatan o sa Republika sa Pilipinas, pinagi sa Departamento sa Philippine Statistics Authority. Ako nagbaton ining Certificate of Registration of Authority to Solemnize Marriage. Pinagi nini, ako adunay otoridad nga magpahayag kanilang duha imong pana o asawa. Palihog pagkarugod sa palihog sa pagkatubang sa conscience. Ano ba ito na ipahilagay na kaninyo si Brother John Rick Napuecas o Junami Napuecas. Balik dulu. Daghang salamat inyong tanan o salamatan na mong kakupod si Igsoon Jonathan Vitalcorin sa imong pakikulong kung unsa ang ilahang mga responsibilidad ni himuon. Daghang salamat po sa atong officiating minister sa ilang paghiusat pinagi sa pagkasal o sa ilahang mga lagda. Karon mga igsoon, atong tapuson kining programa pinagi sa atong pag-awit sa numero 132. Pero naipahinom ito mga igsoon, pag human sa awit, dili lang kato ang proof ng minyo na sila. Kaya ang marriage contract atong mga ipuson taguan. Pero ang hulagway, kanang pagpa-picture naagi sa bumbong. So human sa awit, magpa-picture ka. Nakita ko ka mas pagtindog, naagi sa pag-awit sa niklog na awit, numero 132. Kita karon nahikusa na. Sa atong Diyos
ang picture taking ni pwede na lang maglingkod. Every day brings decisions, and we must choose Of course, ang unang magpa-picture din mao ang atong groom and bride. how will we spend our time and live for the truth. Now there's a time to laugh and be with our friends, but it can't be all we're living for in the end. We need to set time aside for what's most important: prayer, study, and godly devotion. Make Jehovah real, 'cause that's really what matters. Throw off those things pulling us down.